Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? Adlaw da ay karong Bernes, no? O sa dili pa di ay, ako masahon ning naay nag-comment si Camila Benaraw. Salamat sir sa sumpay, always jud kayo ko naminaw sa manindot nga mga drama. God bless. Salamat kayo no sa pagpaminaw ug kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo. Og palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo kung ako'y bagong i-upload no nga mga sumpay nga sugilanon. Bayno dito magdangan. Diya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway. Have started. Murag mulaban pa yung siya din eh. Tarong bagunak. Dili nga akong sitwasyon ng atong hiskutan iyan. Buwagi ka na si Lira. Sige. Sige pa. Buwagan ako si Lira. Kung buwagan ni mo ka ng imong asawa. Ursa! Klaro ba? Mauna na nga akong desisyon. Buwagan lang na ako si Lira kung buwagan mo ang imong asawa. Si Alexa. Iyan, kasado na kami. Dili namin mahimong magbuwag si Alexa. Pa, naibaw ko nga nada ka lang sa kagwapa o katabian anang asawa ni mo. Busa, kablahon ta eh. Wa kay babae sa kinabuhi. Wa sa ko'y babae. Di ba fair na na? Asawa ko na si Alexa. Busa, dili mo na kami mahimong buwagon. Busa, karon pa lang, kinahalang makagusto ka na ni Alexa. Imposible na may tabo pa. Makakita lang gusto na ang itong bayana. Busurok na nga akong dugo. Pagbuminaw sa Lex Pino. Wala na ito mahimo kung mauna imong gibate. Waran sa kayo mahimo ba? Kung wadyo kay gusto ni Lira. Naon na gabi ba? Tuog na ko. Good night. Mars? Ay, pagsapa nga ni ako din eh. Nagkabati ka silang lalis? Oo. Pero, okay lang. Unsa kay mayo ni mong buhaton? Aron magustuhan ka ng iyan, Mama Alexa, no? Ayaw, naglabarang imong uan na Binoy. Katog na kagabi na. Ma'am? Naluoy ba ako nimo? Ha? O gano'n naluoy magkana ko, Binoy? Kay, kukuan man, kanang... Gusto ka. Pait kayo kung kontrahan ka sa anak sa imong bana. Dili lang ka na, ma'am. Ha? Nga naman? O sa pamdilaing rason nga naluoy ka man ako, ha? Kuan... Mito ka ba sa gisulti ni Ian nga may kabit ang iyang amahan? Mauno? Ha? Binoy, ato bang rin ako? Ma'am. Gabi naman, ma'am. Uy. Di na lang ta maghisgot og problema. Sige, ma'am. Good night. Sexy dreams. Noon sa ko si Pinoy, mura man na siya kitakuan. Di masud sa kong utok ang trabaho. Anyway! Si Lira. Hello. Nga nanawag mo ka? Magdita ka. Paingon ko karon sa address nga gibutang ni Veronica siyang resume. Unsa? May mo bag ikaw na lang unang mo ato? Kompletuha ang information. Kay base na nag-adto na ko, wa na sabyas Veronica. Okay. Ugma ni nako adtoon ang bayi sa iyang ubang kaila. Oh, unsa ay plano? Kung nisutultulon ang nahimutangan ni Veronica, sayo nang tultulon kini ang gibutang nga work history. Mas daling dumdumon na iyang mga higala iyan. Sige. O, balitain na yun ko. Mama Alexa, manglakaw ta, ma'am? Isa na ng pultahan, Binoy. Ha? Oo.
Ngano kipatawag man kunin mo sa guard, Mama Alexa? Kung doon kay gustong isulti na ako, Pinoy, isulti na ni. Ha? Ma'am. Ginoy, bisag dili patadukay nga nagkasuod, pero nagkaila na kay kunimo. Doon kay gustong isulti na ako, pero dili ka mahimong musulti. Ma'am, ayaw na lang kong pangutan na, ma'am. Mangutanagit ko. Unsa lagi gusto nimo isulti ka, P.E. Pero wa nimo ilahos og sulti, ha? Ma'am, Ayaw kukuan. ko pala ka. Dili ko magsapa. Kung sa mani, mas maayong mahibaw ko, Pinoy. Ma'am, kuan. Ayaw na lang lagi ko pasultihan, ma'am. Abi ba na ako kikalat, ha? Pero, kuan man good, ma'am. Sikreto man good ni. May sekreto kita kang nahibawan? Kuan ka ng, kuan lagi, na makasarap po tag mga sikreto, ma'am, pero, kundi ni ato, watay katungog nga musulti ini. Kung napiktado ko sa sekreto nga imong nahibawan, Pinoy, mas maayo nga musulti ka na ako. Kuan, ma'am. Okay, may sekreto sab ko isulti nimo. Ayok pa na, ha? Sure, ma'am. Di taon ko manabi sa sikreto sa uban, uy. Magpatay pa lang ang mga tao tungkol sa kong katabian, ang mag-guilty food ko. Okay. Tanawa na. Nagkakita ka ba ng bayana? Picture sa babae. Picture na sa babae. Nagkakita ka na ba ng babayana? Hindi ko no. Akong klarohon, ha? Hello? Iyan! Nadumduman na ako ang kompanya nga gitrabahoan ni Veronica sa una. Ang Luna Photo Center. Mo ba? O saman, may gikasulti ka bang kailan ni Veronica niya? Nagpaabot ako. Di ako karon silang kantin. Hawata ang sunod akong balita. Hala. Unsa man, Pinoy? Nakaila ka ba ng bayana? O nakakita na ba ka niya? Murag. Nakakita naman ko yung bayhana. Unsa? Mauna, ma'am. Nakakita ka lagi ko niya. Diin ka ba nang kakita anak niya, ha? Kuan sa... Diin! Murag sa... Diin gani. Diin ka makakita anak niya. Dinhi. Nakakita ko niya dinhi sa figura butik. Sure ka? O lagi. Nakakita na ko niya. Kinsa man ni siya? Siya si Veronica Abadin. Hala. Mao niya lagi ingon nga kabit ni si Reid. Nakita ka ni Veronica? Oo, nangita ko niya. Dinhi mo siya natrabaho sa una, diba? May kasayuran ka ba kung hain siya? Oo, higala mi ni Veronica. Ano nangita ka niya? Please, tabangi ko. Igagaw manggut ko niya. Importante kaayo nga madumduman akong yung gipuyan karon. Kuwala, naman may kalibutan kung hain si Veronica karon. Sugal siya ang pawa, wa naman siya balik din eh. May nailan ka bang higala niya nga posibleng makatudlo kung hain si Veronica karon? Kuwan, Dula. Kinsa man? Binoy, sure kita nga din ka makakita sa butik ni Ning Bayana? Murag dinhi gyud. Pero, anong naamag kay niya retrato? Nangita ba sa kay ni Bayhana? Wa ko mangita ini niya. Pero si Ian ang nangita niya. O kung magkitaan siya ni Ian, nahibaw ko nga may buhatong dautan si Ian ni Ining Veronica Abadin. Hala, no? Naon sa naman sa nimbusing iyan, no? Uy, iya pa man yung ukayo ng kagahapon. Unsa ka kung hangtod karon? May relasyon paghapon si Ed ni Ning Bayhana. Oh, ha? Nagduda sab ka nga nagluib sab ni mo si Reid, no? Posible Pinoy, di ba? Pero, ang pangutana, kung anong ikaw ang ipangasawa, ngayon di man ka ng Veronica Abadin, ang nasa mong dapit karon. May punto ka. Ay, pero kinanglang maunhan ako siyan sa pagkakita ni Ning Veronica Abadin. Sa? Mangita na sab ka ng Veronica? Ay, ambot pa Pinoy. Pero kipati na ako ba nga?
Dunay dakong kagubot kung makita ni Ian kini si Veronica Abadin o makadaot kini ni Ed. Ha? Mga gusto na lasap kong mahibaw kung hain siya karon. Unsa? Busa Binoy, hinumdumi kun unsa pa imong mahinumduman bahin ining papayana. Oo, ma'am. Masulti gyud ko nimo. Magunahuna pa ako, ha? Sige, magkalakaw ka na. Okay. Okay, ma'am beautiful. Klaro kayong mamiligro ka ni Ian kini si Veronica. Busa kinahanglang makita na ko siya. Hala, no? Murag gusto gyud si Mama Lix, ha? Gira gyud ning wadri-wadi to mahitabo. Kung mailhan ni Boss Ian kana si Veronica Abadin. Si Sir Ed gyud nahibaw ini. Oh, hala. Di ba ka ang probinsya nga among giatuan ni Sir Ed? Mao ang dapit nga gipuyan na ng Veronica Abadin. Dapat nang akong oy. Nasa Des! Nang! Dati kong tambal, bay, para labad so. Nasa Des! Ay. Anin lang ako sofa sa sala maglingkod-lingkod. Dapat yung kayong mahulat. Niya ay tambal para sa lapad sa oo. Oh. Inom. Niya si tubig. Uy. Gusto kang muatiman ako? Oo. Maumanibuhat sa mga mama kung masakit ang ilang anak, di ba? At manon, paimnon og tambal. Pawa na de. Okay, nya. Wala ko'y mabating pasalamat ikan ni mo. Di ko ganaan magpasalamat mo. Pawa na. Okay. Oh, nakaw na. Unsa man ka? Ganahan kang magmarites? Okay. Hello. Iyan, gitaguan sa imong amahan ka na si Veronica. Oh, unsa? Ikasulti kong asas sa kauban sa boarding house na Veronica. May sugar daddy ko na si Veronica ug may kuha niya gikan sa boarding house. Ug wala sila makakita ni Veronica so kadto gikuha ni Tiguang. Nakainumdum pa sila sa hitsuras, Tigong? Gwapo ko nga Tiguang. Mura og si Ian Veneracion. Unsa? Iyan, ang imong amahan lang nahibaw kung hain ang iyang kabit. Busa, panitin ang imong amahan. Ah, Oh, hey, di ubo ka? murakog gilantang. Unsa? Gihilantan si Ian. Oo. Init kay siya ganina. Oh, ako na siya gipainom magtambal. Salamat sa pag-itiman sa akong anak. Ayaw ka pala ka, Ed. At timanon ako si Ian. Okay. Paway na lang diha. Ako na bahala sa mong anak. Kitsabay. Oh, inom usap og tambal. Ngay tubig sa kilid, ha? Kung uhawon ka, di na kinahanglan mo ato pa ka sa kusina. Ayaw gud kog atiman na. Kinahanglan atimanon ta ka. Kay anak ko ta ka. Sus, samot ba akong hilaan natin mo eh? Una-unaan na lang kot, ngay mo ko yaya. Gawas na. Ayaw una. May lain pa kong tuyo ni mo. Unsa man na? Hunungan ang pagpangita ni Anang Veronica Abadin. Unsa to? Bungol ka? Ingon ko, hunungan ang pagpangita ni mo ni Anang Veronica. O kinsa ka man nga mupahunong nako sa pagpangita sa kabit sa kong amahan, ha? Wa tuod ko'y pili para ni mo. Gamay ra ko para ni mo. Sampid lang ko niining baya. Pero, sakitan sab ko kung sakitan ang imong amahan. Ipokrita kang dako. Imo na hinong dipinsahan ang kabuang sa kong amahan? Unsa ba plano nimo kung makita nimo ka ng Veronica, ha? Limtanon ka na? Misulti na ko nimo. Magbayad siya sa pagpatay niya sa akong inahan. Unsaon man nimo siya sa pagpabayad? Ang tanawa lang niya.
muhilak siya dugo. Og ikaw, ayaw pag-apil-apil. Nga nugot ang dili man ko mag-apil-apil. Dili ko musugot nga doon mahitabo si mong amahan. Busa, mag-ampo ko nga dili na ni mo makitaan ka ng Veronica Abadin. Oh, maldita gray. Unsa? Milaban sa latsa sa kabit sa mong amahan? Mara, wag ko kasabot nun sa'y utok ni Bayana. Tililinggit tingali na siya, no? Pero, di mahimo. Kinahanglang ikatubang ko yun ka ng Veronica Abadin. Okay, sige. May lain ko ikakita, Ogma. Basin siya na gid ang makatudlo kung hain karon si Veronica. Sige. Report lang tayo nagpaugma, ha? Hala, nga naman man ito makatrabaho si Busing, ma'am? Naglain ang lawas. Gigabaan na maldito man. Oh, karma is real man, good Mama Leaks, ha? Ay, unsagit kaya kong buhato, no? Aron makitaan ka ng Veronica Abadin. Oh, usaon masab ni mo ng bayhana kung makitaan, ma'am. Imo sab nakikiton. Kinahanglan dili siya mapasakitan ni Ian. Ha? Sure ka, ma'am? Ingon na anak ka kabuutan sa kabit sa imong bana? Binoy, kung nakasaman sila, doon na kit sila rason. Pero, waman generasyon na pagpangabit, ma'am. Ay, hambot ba? Pero, murag doon na magilahi nga rason kung anong dili kay kumangkatuo nga kabit siya ni Ed. Unsa man, ma'am? Binoy, sa dahil namatay ang asawa ni Ed, ang inahan ni Ian, dako na nilang kahigayunan nga magtipon, di ba? Magpakasal. Biyuda na gud si Ed. Pero, nganong ako man ang iyang gipangasawa? Aw, gwapa man ka, ma'am. Jackpot pa sab siya ni mo. Dili gud, Binoy. Kinahanglang makitaan gid akong una ka ng Veronica. Salamat ka nagkita tadi sa restaurant. Nagpalit ko pagkaon din kay ganahan man sa ilang scallop din Mausa akong ganahan nining maong restaurant ang scallop. Mao ba? Pwede ba mo share ako sa mong table, Alexa? Sure. Makalagot. Anong kilantan pa man si Ian, uy? Pero kan, mag-awat ng termino, Alexa. Si Alexa ka na ugang iyang uyab sa una. Gayon ba? Pero may pati na silang mag-abot-abot. Anhila ko sluyo nila. Kitsa may nanawag. Si Lira. Siya rin eh. Hello. Huwag yung batasan ang asawa si mong amahan. Si Alexa? Oh, parehas na silang sakit o gang imong amahan. Tulos sila ng abit. Klaruha ganina, Lira. Niya ako karon sa restaurant. Og niya sila si Alexa og Paul karon diri. Sweet gani kayong nangaon? Ako silang kawatan og picture ha, aron mo tuo ka. Sige. Og ipadadayon ako, Dre. Kay ako ning ipakita kang papa. Sige. Paabot ta. Akong i-activate ang date og time. Aron mo tuo ginag imong papa nga karon ning maong pictures. Karon ka, Alexa. Makatilaw na gyud kay kulata ni papa. Magsige pa rin mo kita-kita ng Paul? Bisan kung way labot ang trabaho? Bisat!
Nagkauli na gitingali ning duha eh. Karon kang bayhana ka. Abi mo, happy kayo karon nga nakita ta Alexa. Paul, ayaw niya tayo kikta utang kahulugan. Kay nasabot ako ang atong sitwasyon. Ay, makita lang ka ako, happy na ako. Bolero pa man hapon ka? Naibaw juga nga, di ko ka pa umambula, Alexa. Tinulong tala akong gisulti. Di na ta maghisgot bahin, anak, Paul. Mag-order na ko og scallops, ha? Aron makapaulit na ko. Sud lang. Pa, Oh, iya. Kumusta nang pamati ni mo si Mulawas? O saman, may hilangat ka pa? wa naman. Ang sanay akong giingon ni mo. Lahi gyud doon na babae nga magatiman nato, liba. Pa, may ipakita ko nimo. O sa ka na, ha? Niya sa kong cellphone. Niya, pa. Oh, si Alexa kini o si Paul. Oh, sila na pa. Sweet kay silang nag-abot sa usa ka kananan. Dili utanin ako angay ipakita nimo pero kinahanglang mahibaw kas tinuod. Kung unsay gibuhat anang imong asawa kun wa ka. Kinsa may nagpadali mo ini? Kuan, si Lira. Natol nga tuwa siya karon sa maong restaurant. Ug nakita niya si Paul ug ang imong asawa dito. Oh. O, unsa may gusto nimong akong buhaton karon? Nara ni mo pa. Bana ka man. Kung ganahan ka nga traidoron kasi mong asawa, naara na ni mo. Nalipay ka na ba? Aron na may ebidensya ka na nga may kaubang laki si Alexa sa pagpangaon sa gawas. Nalipay ka ba? Pa, gitabangan talang ka aron mailhan nimo kung unsang matanga sa pagkaasawa si Alexa. Kung di ka mutuon ako, bahala ka. Ay, shit. Kagang! Do iyan. Nga nung gibundak man nimo ang pultahan sa library dong. Dili bisis papa nimo dong. Hindi man tingali. Sa may mutuyo na. Ay nanawag manggod Alexa dong, ipaandamdaan ang panihapon, ipapangutan ng imong amahan kung unsay lutuon. Bahala mo. Hala. Ay naunsa man kining bata Tulidyok naman gayon og utok. Hello nang Sedes. Uy, Alexa. Niya na day kaday. Unsa man ang imuhang da, ha? Scallops ni Nang. Ibali ni palihog sa plato. Ug anda mo na nato ang lamisa kay mga uneta. Hain man si Ed, ha? Tuwa silang duha si Ian sa sala, day. Niya nang imong mayong laking asawa pa eh. Iyan, kalma lang. Ed? Hi, may dakong scallops. Mihapit ko sa restaurant nga itong gikanan sa mayaging simana. Ug nagkaabot pang ganmi ni Paul dito. Tuod na umusta dito ni mo ay. Maayigid kay kang mudag tago og sekretos, ha? Iyan? Naunsa ka? Kantalita mo kay kag sinultihan. Kantalita. Imo gidang gipahibaw sa papa no nga nagkita kunuhay mo si Paul sa restaurant. Aron di mo mabuking nga nag-date yun mo dito. Iyan? Kalain ko di magsunultihan? Ed, tinuod ang ako gisulti. Nagkaabot lang mi ni Paul dito. Wa mi mag-abot. Maayo gid nimo mag-inartista, oy. Naibawan ako. May nakakita naman ni Paul sa restaurant, no? Og may report tayo ni mo iyan. Og unya, imo sa tayong gi-report sa imong amahan aron paawayon mi.
Why sikreto nga malilong, Alexa? Okay. Ed, naara ni mo kung tuhuan ni mong imong anak kay kanako. Basta ako, nagsulti ko sa tinuod, ug limpyo ang akong konsensya. Wa ni sagol nga pagpakaron ingnon. Pero iyan, mas maayo tingali nga ang gipada sa imong amiga kanang nanood yun mig hotel or motel si Paul. Aron mas bugat na nga ebidensya. Hindi na kinahanglan, oy. Asa man na paingon, kanang kaon-kaon. Paingon magyud na sa motel. Oh, grabihan no? Okay, sa sunod, kuyo na ta permis sa tanang lakaw ha? Og ikaw sab, kung makig-date ka sa oras nga ting trabaho, kinahanglang musulti ka nako aron ubanan tasab ka sa imong date. Milakaw ka aron gig-date sa oras sa tintrabaho, iyan? Kwan. Dito ka man ni Otto sa gawas. O gipasagdan ko nimo nga makig-atubang ni Mr. ko. Nindot pagod na? Iyan. Kano sa man ka magseryoso sa imong trabaho? Pa, kwan. Husto na. Manihapon na ta. Dali na, Alexa. Makalagot! Silig sa gilabanan ni Papa. Pero, anong di maging mga bubho si Papa Kampur? Kahapi ba sa mga panuway nga nangaon din is picture eh. Mga pakagnaw! Ed, huwag ka malain nga may share sa akong table si Paul. Alexa, kadagharat na magsultibahin anang Paul. Ug mao gyapon na akong opinion. Huwag ka malain, mga pupo. Alexa, kalimot ka sa akong gingon. Focus sa trabaho, ayaw sa atong kaminyoon. Okay. Sige. Mo pahuway ko guna. Okay, pero sure ka nga okay ra ka? Okay ra lagi ko. Sige. Muna na ko nimo katog. Good night. Good night. Uy, ala. Wala gihapon makatrabaho si Busian, Mama Alex. Medyo naglain pa man ko nung iyang lawas. Mao nga mo absent lang una ko na siya. Ala no, makagaba sa doy ni mga guwapa, no? Unsa? Bolero ka man sa di ay Pinoy? Tamis ka magmahal ang mga idara na, ma'am, no? Uy, ang akong love life na sa dang imong nakitaan, ha? Ang imo lang kang uyab ang atong hisgutan, be. Ayaw na lang ning ako. Wa man ni lami, uy. Triling no nang imo, ma'am. Tuod. Nga man ka mo maabdos, ma'am. Ha? Hala, baog ka, ma'am? Di ka makahatag og anak ni Sir Ed? Oy. Hala, ang autong ito man to sa probinsya. Autong itom sa probinsya? Unsa probinsya, ha, Pinoy? Wa man mamalik sa... Binoy? Doon na kay gustong itago, no? Itago? Wa, mamoy. Ako kuan lang. Nasugatan na to na ko sa probinsya. Diin probinsya, ha? Kuan? Og nga nang na-shock man ka sa pagkakita nimo sa autong itom, ha? Binoy? Ang iyang plate number, maog yun. Unsa? Kang kisa man ang maong auto. O nga nung mura man og importante kay nimo nga nakakita ka ini, ha? Uy, hindi man ko na importante, ma'am. Kuan? Nga nung na-shock man lagi ka pagkakita ini. Kuan, walang. Nakalitan lang ko. Nga nung nakurat man ka. Wa man ko makurat, ma'am, uy. Ayaw pa makak, Binoy. Klaro kay kang nakurat ka. Usa sultihin ako kung kinsang nagsakay na itong maong auto. Kuan? Maglisod ka og sulti? O sikreto ni? Aha? Naglisod ka sa pagtubag, Pinoy.
Buot ipasapot nga sikreto gid ni. Ako, Tanawa ko, Binoy. ha? Sikreto ni o dili? Sikreto, pero ayaw na lang pangutana. Kay kisa man ang sikreto? Kang Ian o kang Ed? Ayaw na lang lagi ko pangutana lagi, mamo. Uy, kay kulbaan na yung kudo. Nagkasugot ka na pagsulti na ako sa mga sikreto, Binoy. Busa tiwasa na lang. Akong usbon. Kang kinsan yung sikreto? Kang Ed o kang Ian? Kuan lagi, Miss Beautiful. Okay, sige. Tubagan na lang ko yes or no. Kang Ian ang sikreto? Ang dili manggod. Oh, kun mo oh. Kang Ed kining mo ang sikreto? Yes or no? Yes. Oh. Kaila ni Ed ang tag-iya sa itong nasakyanan? Agoy. Mapatyan yung ko Sir Eddie ni ma'am. Kun mo oh. Di pa saad ka ni Ed nga dili ka magsaba sa maong sakyanan? Oo. Agoy, oy. Ma'am, ayaw na lang pangutan agad, Ma'am Alisa, oy. Hello? Oh, ha? Oo, oo. Sige, sige. Muna ako. Karoon na yun. Sige, sige. Pakalmahala siya. Sige. Bye. Sidis! Sidis! Sir Ed, ngano, sir? Ay, mulak ako. Doon ay emergency nga nahitabo. Oo, sige, sir. Kung mangita si Alexan ako unya, igna lang ha nga may urgent nga gilakaw. Ang puti nga auto may akong gamiton. Oh, uy, hala. Asa dito siya, uy? Hala. Mubalik na og drive og sakyanan si Sir Ed? Hala. Nang Siles. Nang, Oy, Dong. si Papa itong milakaw? Oo, Dong, iyan. Emergency ko no, Dong. Mhm. Ay, asa de ka? Aw, unsa man, mukaon na ka? Nang, misulti ba siya kung unsay problema o asa siya mulakaw? Uy, wala ba, Dong? Igo rang miingon nga urgent ko, no? Oh, urgent ko tingali kay napugos naman siya sa pag-drive nga siya lang. Abi ni mo, Pinoy? Kanang magluom kag sikreto? Dili ba yan na mayo? Sige Kuan, na. Sultihin na lang gud ko kung ano sa imong nahibawan nga tinaguan ni Ed. Kinsa man gyud ang nagsakay sa maong auto, ha? Dili ra ba gyud kumuhunong sa pagsukit-sukit nimo kung dili ka musulti na ako sa tinuod. Ma'am Alisa, oy. Ayaw na ta ako lisu-lisura, ma'am. Sulti na, promise. Dili mahibaw si Ed nga nahibaw ko sa imong nadiskubrihan niya. Wa man yung ko na-discoveryhan, mama, oy. Pero doon ako nakitaan. Okay, sige. Ang imo na lang nakita ang isulti din rin ako. Agoy. Unsa man, Pinoy? Gusto ka may ubos ko nimo? Ha? Di taon, mama, oy. Uy, di sige na. Di kita mahuman ba? Kung dili ka musulti na ako, kung di mo makita ang autong itom nga atong nasugatan. Sa probinsya, ma'am. Probinsya? Kanusa? Katuman ang larga mo sa isla ni Busing iyan. Unsa? Biyato ka sa probinsya? Kami doon si Siri ng miyato sa probinsya, ma'am. Nagusaman mo dito? Agoy, mama, problema man kunin mo, mama, Ay, oy. Binoy. Nasugdan na nimo sa pagsulti. Busa isulti na lang nako kung nag-unsa mo ni Ed sa probinsya. O, unsa man kitong autong itom, ha? Kuan, ma'am. Mauto nga auto nga misugat ni Siri sa probinsya, Ma'am Alex, ha? Unsa? May istorya magiging nato, ma'am, no? Nagpahatod ako si Siri sa probinsya. Unya, Andi lang tadi ni Hunong, Binoy. Sir, kami nga ako din nagdapita sa karsada. Niya mata sa kakahuyan.
Ano niya pa kita sa blind curve? Abot lang. Oh, kami nga ni Dapita Sir Ed, oy. Oh, oy, autong itom. Unsa man na, sir? Basin ko ng gisakyan na sa pantasma. Mao ka na ang kuha na ko, Binoy. Unsa? Gikuha si Ed og autong itom dito sa awaaw nga kalsada? Oh, ma'am. Ayaw tang pagsaba nga mitabi ko ni mo ini, ma'am, ha? Kay gipasaad ra bagay ko ni Sir Ed nga maghilom lang. Mawadaan dyan kong trabaho kung mahibaw siya nga nanabide ko ni mo, ma'am. Ayaw ka bala ka. Dili mahibaw si Ed bahin ini. Sure ka, ma'am? O, Pinoy. Dili sab ko gusto mawatangan kag trabaho. Busa dili mahitabo mo tabit ko niya sa imong gisulti nako karon. Salamat, ma'am, ha? Ato lang ginisikreto, ma'am, ha? O, laki. Ato ra ni sekreto, Pinoy. Ayaw ka bala ka. Ay, salamat. Diin man siya probinsyahan mo ihatod. Aha. Unsa? May gila ka nga emergency ang imong amahan? Muna, dira. Emergency ko no, matod pa ni ng cities. O gumito ko nga, emergency good. Hey, may balik nag-drive sa iyong auto sa papa. Unsa? Bato, no? Ganahan naman na siyang magpa-drive. Mao ka na ang rason nga gusto kong mahibaw sa iyang giingon nga emergency. Si Alexa, base na hibaw siya. Tuwa na sila sa opisina. Hain madi ka karon. Dara ko sa bahay. Kita po lang kong trabaho. Labad ba kong Anya? Unsa man nimo pagsusi ko ng kuno unsang emergency nga gilakaw ni papa nimo? Manawag ko sa office. Basta inaibaw sila kung hain sa papa. Kana. Sige. Manawag na lang ko balik, ha? Bye. Bye. Manawag ko sa office ni papa. Dili lang unta grabe ang nahitabo niya. Dili lang unta. Kumusta na siya? Unsa ba yun nahitabo niya? Unsa naman hinuon ni? Dili naman hinuon mawa sa kung unahon ang gisulti ni Pinoy. Kaysa magkita ang misukat ni Ed og autong itom sa probinsya. Hanggang sa sekreto man ni. Hello? Naibawa mo ka kung hayan sa papa? Ian? Ako. Tubag ako. Nahibaw ka ba kung hain karon sa papa? Naaraman siya diya sa bahay. Sus. Wag kay hinungdan pagkasawa eh. Wala kay kalibutan na milakaw ng imong bana. Maura ba na yung magitawag na ako? Aron sultihan ko nga wako hinong ng pagkaasawa? Milakaw si papa. Doon na siya emergency nga gadto. Mao nga siya lang ang midrive sa iyang auto. Unsa? Kurat-kurat mo ka diya. Ano di ay? Di ko pwedeng makulat. Oh, nakita mo ka ni mga milakaw siya. Pwede ka mahibaw kung asa siya paingon. May emergency siyang gilakaw lagi. Oh, basta may giadto sa opisina. Nanawag na ko sa opisina ni papa. Wa siya mo jote kay doon na kuno ni emergency nga giatiman. Sa Lex Pinoy. Wagid kay hinungdan pagkasawa. Katanga ba di mo? Mahiwag mo hilom ka? Sigbalik anang tanga-tanga, eh. Kung nabala ka kasi mong amahan, susiha kung asa siya karon. Tapos maldita ang pikas niya eh. Sabiset! Unsa masakadi ang gilakaw ni papa? Ma'am Alexa, niya naman kita sa bahay, ma'am. Ayaw to ni panabingan na nabi ko ni mo sa sikreto ni Sir Ed, ha? Ayaw ka pala ka, Pinoy. At tara ng sikreto. Sige,
ipahilo na ang auto. Hoy! Oh. Magsulti na. Huy, sad ka? Wa ko'y gusto magkisulti sa mga way batasan nga parihas ti mo. Ikaw ba? Iya ra gud pagminil di tagod. Kayo sa pagminal dito, aron di ta mga kayo. Nasuko ka? Oy, nasuko ko! Binoy! Binoy! Mama Liz, Ugma, may lakaw ta. Sayos buntag. Alas 5 sa buntag tamanggikan. Asa man mo? Wa kay labot kun asa ko mo adto, no? May labot ko kay ako kang personal nga sekretary. Mo absent ko ugma sa kong trabaho. Kay may lakton kong mas importante pa nimo. Ug sunda ang lain pang anib ng sugilanon na sinuwat ni Generica Bidan. Mahal kong kaaway. Kung palihog ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.